Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dina, hingkod ang pangidaron, taga Buena Vista, Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa luna nga bahin sa akong amahan nga gustong angkunon sa among uyuan. Duha lang kami ka managsuon. Og sa buhi pa ang akong papa, gisugin lang namin niya bahin ining bahin niya nga yuta nga gipuy-an karon sa among uyuan. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, ngano di ay nga wa pa mo magpakasal ni papa? Na, ambot anang amahan ni mo eh. Siya ragyo makatubag anay mong pangutana din na. Lain kaayo maoy, lain kaayo. Si papa man kagid ang among papa. Apan hangtod karon, wa lagi mo magminyo, wa mo nagpakasal. Unya, kami sang eron, wa magdasa apelyido ni papa. Mura mig mga illegitimate child. Murag dili may mga anak ni papa. Ay, unsaon, nga sa pagkatawgot ninyo, permig yung matumo nga wa si papa ninyo. Wa katambong sa akong pagpanganak. Munang, wa siya kaperma sa inyong mga live birth. Wa mo niya ma-acknowledge nga iyang mga anak. Munang akong apelyado mo inyong nada. Apan mga anak yun ni papa, ma. Mga anak, uy. So kung pangutanahan ni mo din na, uy. Wa man tuod mo makada sa apelyado sa inyong amahan, no? Apan anak mo niya, kamo si Aaron. May mga kakulian lang jud kung nganong wa mo makada siyang apelyado. Kung makasal na mo si papa, ma ba? Makadana unya mi sa iyang apelyido. Tingali. Oh, kung maon na, pagpakasal na lang gud mo ni papa, ma. Aron makadana mi sa Aaron sa apelyidong papa. Nas, papa ninyong ingna, oy, ayaw ko. Ma. Pa, wa day ka mahikugman ni mama? Uy, unsa ko lang pangutanaha din na. Kabata pa nimo, nagapangutana na kaanak nako. Ngano? Nagkasabot ka na balik bahin na ng gugma-gugma? Kuidao ha, di na. Di man good. Kay ang duha ka tawo nga nagkahigugma ay, di ba nga, magpakasal man na. Unya lagi nga nung hangtod karon, wa pa malagi mo mapakasal ni mama. Bugat ang katarungan. Unsa man kuno imong katarungan pa, be? Konsultihan ti ka, basin, di ka pa magkasabot din na. Dagan naman good ko, makasabot naman ko ana. Dili ko gusto nga musulti ninyo sa hinungdan. Kay may talabutan na kini og pagtuo. Pagtuo? Na, samot nga wa ko makasabot pa. Maugading ayaw na lang kong pangutan akon ngano. Kay dili kanya magkasabot. Mas dili na masabtan pa. Og padayon kining pangutanang nagpabilin sa akong nauna. Kung nganong hangtod karon, wa pa gid mo magpakasal ni mama. Nga mahal man ka ninyo ang usag-usa. Og gikan sa akong pagkatao, nagpuyo naman unta mo ni mama. Wa man kuno mo makaagi og panagbuwag. Basta, dili na ko kaya nga musulti ninyo sa hinungdan. Pasag din nala ko nga taguon ko kini ninyo aron dili mabutang sa peligro ang inyong pagtuo. Pa. Unsa? Nahibaw ka ba, Lula? Kung unsa hinungdan, kung anong dili magpakasal si papa kang mama. Di man sa ingon nga di jud gustong pakas lang papa mo mama mo. Gusto man jud untang Fidel. Apan? Apan unsa lagi, Lula? Pasayloon lang unta kong Fidel. Nga ako na musulti nimo sa hinungdan kung anong di siya gustong magpakasal. Kaya mga pare gud ko no nga mga makasasa man na oy. Kaya doon naman siya ipag-umangkon gud nga giuyab sa pare. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Grabe ang kasuko ni Papa sa mga pari. Wa na siya pagsalig ni ini. O gani, nagplano ko no kini kaniadto nga mubalhin na lang og laing pagtuo o relihiyon.
Hangtod nga pag 18 years old na ako, namatay si Papa. Unya, namatay na lang si Papa. Nawagitan niya katagi sa iyang apelyido, Aaron. Ate, Pa, hibawgid ka. Unsa ang akong gusto nga makadami sa imong apelyido. Pero wa naging paglaom. Karon nga wa ka na. Nganong gipatawag minimo ma? Bensyo, sayod kitang tanan nga kanang yuta ang gitukuran mo sa imong bahay. Iya ka na ni Fidel. Oh. Unsa may naa na ron? Gusto ko nga karong wa na si Fidel ug mintas nga niapa ko. Ihatag mo na ka na sa mga anak ni Fidel. Unsa? Uy dili ko eh. Unsa? Kay may mga anak dahil silang Fidel. Wa man ganit nag-acknowledge ni Fidel nga iya ng mga anak. Tiyo, Kay ngano? So, Di tinuod. Suma, nagdabag mo siyang apelyido. Sa among apelyido. Di ba wa? Kana tungod kay wa mo niya ang kunang mga anak. dili na tinuod, Tiyo. Ngano? Namaka ko? Ha? Suma, tanawang inyong mga birth certificates. Naaba diha bisan tamla na lang sa namatay kong kigsoon. Di ba wa? Mong wa mo'y katungod ka mo angkon sa bahay ning yuta kay wa mo magda sa iyang apelyido. Tiyo. Anog dili siya namo uyuan. Di na, anak. Tambag ko lang ninyo. Ayan na ka mo pag-apas anang luna ni Papa ninyo nga gitukuran sa bahay ni tiyo ninyo. Samok na kaayo na. Mas nindot magpuyo nga malinawon. Kaysa masamok ta tungod lang anang kamay nga luna. Apan katungod na namo ni Aaron, ma. Hibaw ko, nga kon buhi pa ron si Papa, dili sa siya gusto nga ilugon sa igsuon ang iyang luna. Maong i-fight ko ng yutaa para kang Papa, ma. Maluoy ko sa akong inahan. Apan mas maluoy ko ni Papa nga gitikasan nga way kalaban-laban. Kay tungod patay na kini. Ilugan na lang sa katungod sa bahin niyang luna. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Tinuod ba nga wa mi katungod sa yuta ni Papa? Kay wa mi magda sa apelyido ni Papa? Wa man gud makasal sila ni Mama ug Papa. Ikaduhang pangutana. Kinahanglan ba gid ay nga may papel nga magpamatuod nga mga anak mi sa akong Papa aron mi makasunod sa yuta sa among namatay nga amahan? Ikatulong pangutana. Dili pa ba di ay igo ang kamatuoran nga nagpuyo ang among mga ginikanan og 18 years para pag matuod nga gi-acknowledge mi sa among amahan bisan og wa siya pirma sa among birth certificate? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung naamang gani mi katungod sa bahin nga yuta ni Papa, unsay angay namong buhaton aron dili mailog sa igsuon ni Papa ang iyang yuta? Naamang gud siya magtukod og bahay sa yuta ni Papa. Pwede ba namo siyang papahawaon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dina. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Sinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema may tungod sa ginadling drugas. Ay na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And kumusta man na ato ang mga suking tigpaminaw nga naminaw sa ilahang mga trabahoan, sa ilahang opisina,
na sa ilahang panimalay, sa ilang mga sakyanan, sa gawas sa ilahang balay, nag-umabaron mo, nananom, unsa man yung gibuhat karon, hapit na rabagyod ang Pasko. Kumusta naman muntanan din ha? Merry Christmas in advance. Merry Christmas in advance. Yes, no? And kinsa may mga, unsa itong quote for the day, Doc? Quote for today, attorney, no one stays with you permanently. So learn to survive alone. Dahil may bitaw nga, uy, nagkatigo lang nako, ang akong mga anak, may bahala na lang nako. Uy, di ba ka makaingon na na, ha? Kay, by the time na matigulang na ta, ang atong mga anak, nanoon pa yung mga pamilya. Correct. So, mas mahal nga, sa makaya pa, nagay mga savings ginagmay, no? Para sa atong panahon nga, di na ta makayang mangita pag gamit sa atong Panginoon. Tinuod, no? So, unsa kinsa mga i-greet nimo today, Doc? Mga taga Bohol ato ni, no? Mga taga Ubay Bohol. Emilio Angel Villa Carlos, Banban Bintulan, Porfirio Lim da Sinabanga, Ayan Pamaos Bayod, ug Mary Regina Pustanes dia sa Bohol. Mga taga San Ramon, Buntok Southern Leyte, no? Ayang pagpaminaw dahil ni mga Palnar family, mga Diharme family. Brad Boy, sorry kayo, wako ka na sa imong invitation kay busy-busy kami sa imo. Correct. Daghan kay mga tunon. Thank you very much sa imong invitation og ngadto sa mga taga Bohol, no? Mga taga Inabanga. Yes. Si Dr. Bots Alisna o Pante Alisna, mayang pagpaminaw. Yes. Two family diya sa Kalati, Bohol, maadjong pagpaminaw. Speaking of Inabanga, Doc, no, greetings to akong kababata si Randy Andoy Fortuna ug sa iyahang kapikas nga si Jill. Kumusta man mo din ha? Yes. Tatampo ko kadlaw ato ni si Dina, 25 years old. Taga Buena Vista, Bohol. Ha? Mora man akong yeah, no? Oo. So, unsa may iyahang pangutana, Doc? Legal. Tinuod ba nga wala may katungod sa yuta ni Papa kay wala may magdala siyang apelyido? Wala manggod makasal silang mama o papa. Tinuod sakto man na nga dili mo makadala sa iyang apelyido, no, kay wa man nakasal ang imuhang mamagpapa unless gi-acknowledge mo sa imuhang papa, no, as isip anak niya. Unya nga nitugot siya nga dalhon ninyo ang iyahang apelyido. So mao gyud na ang baylo nato nga pamaagi sa pagdala sa apelyido. Ingon ana gyud na siya. Now, pero it does not mean nga kay abi wa mo magdala siyang apelyido, dili mo makapanunod sa inyuhang papa. Kay ang atong basihan sa ato ang katungod sa pagpanunod, dili man kung gadala tag apelyido. Ang atong basihan kung anak ta sa ato ang amahan or di. And anak man mo, so na amoy katungod nga manunod. Okay? Okay. Pukutan na. Tinanglan magyud ay nga may papel gyud nga magmatuod nga mga anak ni sa akong papa aron may makasunod sa iyang yuta sa among namatay nga amahan. Well, in a way kay kinahanglan man gud tag proof pod, no, nga naataan ni nga katungod. That's why ang best proof gud unta is the birth certificate. Pero wa ta ma-acknowledge naman po'y secondary nga mga ways, no, by which ma-prove pod nato nga anak ta sa ato ang papa. So with that kana pwede nato na siya magamit nga proof. Kung wala gud ang birth certificate. So dili ta mag-uwal ana kay makapanunod ra gyud ta. Yes, we just have to show proof, no? Ikatulong pangutana. Dili pa ba di ay igo ang kamatuoran nga nagpuyo ang among mga ginikanan og 18 years para pag matuod nga gi-acknowledge mi sa among amahan bisan og walay perma sa among birth certificate. 18 years sila nagpuyo ato ni. Ulagi unya one room para magpamaton nga gi-acknowledge. Yes, kung naagilain nga mga proof, no, kana okay ra gyud kaayo na natong mapakita. Like I said, dili ra gyud ang birth certificate ang ato ang need nga proof para makaingon ta nga anak ta sa ato ang papa.
or anak tas ato ang ginikanan. Dili need na. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung naaman gani ni katungod sa bahin sa nga yuta ni Papa, unsa may among buhaton aron dili mailog sa igsuon ni Papa ang iyang yuta. Naamang gud siya magtukod og balay sa yuta ni Papa. Pwede ba namo siyang mapapahawa? Pwede kung pa na, well, kaysa ha, kinsa ning nag, Igsuon siyang Papa. Yan tiyo. kay kung yuta na sa imuhang papa, pwede gud ninyo siyang mapapahawa kay kamo na may tag-iyaan ng yutaa, no? And by the fact nga kamo na nanunod, kamo na pwede na ikatungod kung unsaon ninyo paggamit, kinsay pwedeng mupuyo, kinsay allowed nga musulod anang yutaa, unsa inyong gusto buhaton anang yutaa, kamo na may naikatungod na kundi mo uyon nga naa ang inyuhang uyuan diha dapita, pwede gud ninyo sila ingnon nga dili na pwede kay pwede naman ninyo siyang mapapahawa, no? Pwede mo inyo ipabarangay inyong ingnon nga bungkaga ng imong balay, ibalhin adto dito sa imuhang yuta, ayaw diri sa yuta sa kuang papa kay amo aman ni. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.